Good morning guys, update na karon April 30, so last day sa April. So welcome to May na ugma. So ato ning liliw na mong activity karon guys. Karon upat ra kong tao, kaya ang uban tao to adto sa Pikas well. So mo na atong among gitrabaho gahapon guys. So medyo taas-taas na ilang agipod. So liliw kani humana na ni dere. So akong estimate napa ni sila sa kuan guys. Napa sila sa 1/4. So after pag yun karon nga sure ko karon na gini nga si Manaha. Ngayon sila 2 days nga hinay kayo ilang kuan usay ma balin-balin pa sa line area. So gani humana na yung babuwar. So na sila gusto nga tunga. Basin karong adlaw mahuman ni nga side area, so napay tulo ka side ayon. Nahulog mo na siya kuan. Upat ka area, upat ka side. So dili gid nga mawala ang tik-tik guys. So tik-tik lang na. Oh, ilan na po itong gihila na po. So karon mo na among activity. So katong isa ka grupo dili na ko ma video kay to speaker sa layo man. Layo to siya. So dili pud mabiyaan kining sila nga grupo. On process sila sa on process. Mga technique ba? Teknik Habibi. Patay tayo dyan. Okay, Nepal patay tayo dyan. All there, Lolo Habibi, Allatul Kam. So guys, gikuan na guys. Allatul Kam. Gi-technique ka na. Mudir. I am Mr. India. Sakti sir? I am Mr. India. Yung Mr. India ha? Mapi gando ha? I am India. Mafi gando this. India. India ha? So technique ka nila guys.